Samtang may panahon pa, tinguha ko ang pag-alaga sa Diyos. Kay si Jesus mo balik, pag-ahog man iya ang akong binuatan. Dala ni Jesus kaluwasan maangko, inuuwang ang paghikupa mo ang nagluwas ka na ko. Sa sundon ko ang sugo mo. Salamat kayo sa tuwang nga mga singers sa pag-awit sa ato nga theme song, Andama Ako O Dios. Nasayod ko mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga pinaagi nining ato nga pagtuon ug samatag tan-aw na to sa Hope Channel, maandam gyud kita sa pagbalik sa Ginoo. Ikalipay nako mga kaigsunan nga maghatag usab sa mensahe karon nga gabi alang sa pagbaton ug kalayo labi na niya sa ato nga mga batanon, Youth on Fire.
Apa sa dili pa ko mupadayon sa unahan, ikalipay na ko sa pagpanimbaya sa ato ang mga kapaglaom nga kanuna gayod nagasunod sa ato nga series nining ato nga pagtuon nining usa ka semana. Akong gipanimbaya dayon nga kuang binanggang amiga na sa Dipulog, si Gingay, Gay, mayong gabi eh, kaobang kang Sersian, o sa Tibong Kapuloyanan, o sa tanan na to, ng mga kaigsunan sa Dipulog, is Day Central Church, sa inyong mabtikon o dasig ng church pastor, Pastor Sablan. O ako usab, nga gipanimbaya usab, ang ato ng mga kaigsunan na to, nga naa sa Dubai, naa sa Thailand, o sobang nasod, labi na kang Carmel, Carmor Valladares, kang sa tanan na to, ng mga kaigsunan diya sa Thailand, mayong gabi eh. Huwag ako sabi, panimbaya si Harold Bulanti, si Phoebe Jimentisa, salamat kayo ninyo. Daghan kayo ninyo mga kaigsunan, apan, dili na ko ni mata sa tagsa, apan nalipay ko nga kamo nagatanaw o nagahatag o pagtagad nining ato nga programa sa matag gabi. Karon nga simana, atong natunan ang mga nakadaiya nga mga topic, alang sa pagpaligon sa ato nga mga batanon, dili lang sa ato nga mga batanon. Labi na po kanatong tanan nga nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Karon nga gabi mga kaigsoonan, doon ay manindot o giandam nga minsay ang Ginoo para kanatong tanan. Giuluhan na to ni o the best gift, ang pinakamaayo nga gasa. Layo-layo pa man ang Disyembre mga kaigsoonan, aban bago raman po natapos ang Disyembre, o niya pwede raman po nga kung naay manghatag na itong regalo, malipay po ta. Ganin, nalipay ko nga doon ay usang nga nag-comment o nag-PM ka na ko, labi na si Kuya Dikulungon nga nasa Canada. Salamat daan sa imuhang suporta sa Youth Ministries din ni sa Southwestern. Nga kung doon na tayo mga activity, andam siya sa pagtabang mga kaisan o dalaygo ng Ginoo ni Ana. Apa sa di pata mo padayon mga kaisan sa pagtuon ni ining usak ka topic nga giandam alang ka natong tanan, ako mo gihangyos sa pagduko si Ngulo alang sa pagampo. Labing gamhanan, balaan na mo nga Dios. Karon nga gabi, Ginoo, nalipay na sab kami, nga makahimo na sab kami sa pagtuon sa mga pulong. Nagampo ko, Ginoon Diyos, nga ikaw magagiya ka namo. Gamit ako ni Takna, ug uban sa imong pagpanalangin, kami nga maminaw, makabaton sa kalipay, ug mas maligo ng among pagtuon nga nakanimo. Salamat sa pagtubag, Ginoon Diyos. Pasaylo kami sa munsala, sa ngalan ni Jesus. Amen. Ako na gipinimbaya si pinasahi, si Ma'am Eve Ganada, nga nadia sa Lanao. Salamat kayo, Ma'am Eve, sa imuhang pag-ampo. Labi na po sa ako ang mga kaparintihan, mga igsuon sa Tambulig. Salamat kayo nga naagyod makarunay sa pag-ampo. Nga mahimong malampuson kining ato nga presentation. So, dinita sa itong pagtuon, the best gift. Sumala sa kongigon, nga dili, bagkor man po natapos ang Disyembre, o dayo-layo pa man po ang Disyembre, pero wata masayod mga kaigsuonan, nga basinday doon na po yung muhatag na ito, regalo, no? Kay sa matag-adlaw, mauman ay dili man magbasi na og bulan nga muhatag tag regalo. Apan kung ikaw ako ang pangutan-on karon nga gabi, unsa may pinaka best good nga gift nga imong nadawat? Nakoy na istorya mga kaigsoonan nga ang pinaka maayo kuno nila nga nadawat nga gasa kanang yung natagaan kag balay. Uso kayo na kumutan-aw ka og mga TV bitaw katong panahon sa wawawin nga kung mahulbutan ka, mahabunutan ka, makabaton kag balay. Gawas pa niya na kung doon nagyoy muhatag yun o balay, no, pastang hinduta kayo. Amo na na-experisyan mga kaigsoonan. Dili man to nindot kayo nga balay nga atong gipial nga to sa ato nga mga kaigsoonan. Sa diya nga na doon ay dako nga baha, lunop, dito na itabo sa Misamis Occidental. Doon natin mga kaigsoonan nga nawadaan yun o balay. Gibuhatan na to silang balay. Doon natin programa nga bahay mo, ayusin ko. Sa diyang ato ng gibot, makita na ko ang kalipay sa itong makaigsunan nga bisag simple lang nga balay apan nagkahatag o kalipay. Mauna ba na mga kaigsunan ang pinakamay nga gasa nga imong angay nga dawaton? Kaning makabaton kag sakyanan. Labi na ning sakyanan nga brand new nga sikanhan. No? Brand new magyapon na pero sikanhan lang. No? Bago sa imong nga kamot. Basta ayaw lang yun po nung palit o sakyanan nga brand new nga sikanhan nga pakapinan ka og usa ka box nga paracetamol kay sigurado gyud nga maglabad yun ang imong ulo. Na ako hinuban nga usa nako kakauban nga ministro diha sa Western ambot og maminaw ni siya karon siya yun na akong gipasabot nga naawag siya nako isa boss na ako'y gwapong sakyanan boss bagong gipalit. Uy, may na
Insya Allah nandun di kapti dan ibu. Sama nga sakiran. Adil lang kumusaba kung sa nga branig zone kay Lisa Pugayo, no? Kay basig maisiuhan tadi rin. Isa mo ni Dios, wala no ibalit magkana nga karaan naman kay na. Isa dindot di kaining natay sa kanan boss no. Abi nya man kay igsonan. Pila lang ka oras na nawang boss. Na stranded ko boss. Luwas ako dre. Kinadaot naman ni boss. Abi niyo. Nagloon bi in taon to siya karon makabaton og sakyanan. Pero ang hitabo na nagpabili na gihapon sa kaning mga yuhay. So nga na ba no? Pero bisan pa sa bubo nga panahon, nalibay kay isa nga nagkabato sa sakyanan. Ikaw ka igsog kung ikaw akong pangutanon. Mo busab na ang imong panghandoy nga kung makabaton kag gwapo nga sakyanan, bahalag si kanhan basta hinatag, no? Makaingon ka nga, mo ni pinakamay nga gasa nga akong madawat, pastor. Ang uban po mingon, pastor, basta mo promote lang ko. Musaka lang ang akong position, pastor. Okay na yugo na, lipay na yugo ikaw na, pastor. Pero so tiyan na ako, igsoon, the more nga musaka ka, daghan kayong mga problema o stress kayong mga experience yan. Apan muna yung mga pangandoy sa uban. Pakigsaa nila, Ginoo, kung musaka magani akong posisyon, may mo mga ikong ipalanginan, musaka akong negosyo, muuswag akong negosyo, matinumanon kay ko, muuli si mga bahin, musuporta niyo ko sa imong buluhaton. Mao ba na ang imong gipangayo nga pinakamahay nga gasa nga imong madawat? Kani mga kaigsunan, labi na ni sa mga batanon, uso kayo ni. Nauso kayo ni. Nga na yung mga batanon nga magkakita ganis lag buraog mo'y boy gusok sa ilahang sumpay sa ilang lawas. No? Gusok. Baka yun nga, pastilan pastor, kung kana nga babae, iya lang kung sugton, murag mingon na yung ko, murag maangko na nako ang kalipay. Masay mo bo kay ni kalipay ni uban ni mga batanon, labi na nga wa pa yun di tao nakasulay. No? Labi na ka nang gingon nila bitaw nga hingaon bitaw kay nangka mga kaisonan nga, di ninong katingog kayo, nga pilit na tungod sa tagok, gana ba? Pero sa diyan nga sugton sila, daw grabe ang ilang kakalipay. Nahinuman ako tungkol sa kabatanon. Iyong pinasya ko, Pastor. Kung kanak nga babae, Pastor, sugton lang ko, Pastor. Pa na. Kuntinto lang ko, Pastor. Happy na kayo ko, Pastor. Kaya ako ang gihanong, Pastor. Mahatag o mahako yun. Imaginan ang mga kaigsunan. Mao ba na'y pangandoy sa ato nga mga batanon? Nga kung makabaton lang sila o hinigugma, daw, grabe ng ilang pagbati. Pero ako yun mong inon, isip inyong gibialan sa batanon. Ako yung muda sigon mga batanon, huwag ako mong pahinomduman nga mag-amping ta. Kay daghan na nga disgrasya sa kumpiyansa. Normal lang nga doon na tay inspiration, basta dili lang ta ma-expire. Muna ibantayan na to, kay basi doon na tay inspiration, niya ma-expire na lang inoon ta. Mauba na mga kaigsunan, ang atong mga paglantaw, nga pinakamayong gagasa nga atong madawat. Kanang doon na tay gwapo nga balay, gwapo tagasakyanan, gwapo taog, kaning daghantag mga kayutaan, busakang atong posisyon, mauswag ang atong negosyo. Ugod sa pa mga kaigsunan, usahay ang tao, nag-focus lang sa mga butang sa kalibutan. Usahay ang tao, nag-focus lang sa iyang makita. Apan sultian ko ikaw karon nga gabi mga kaigsunan, the best gift of all. Labaw pa sa balay, labaw pa sa sakyanan, labaw pa sa posisyon, labaw pa sa mga butang sa kalibutan. The best gift of all is Jesus' life sacrifice for the human beings. Ang pinakamayo gagasa mga kaigsunan nga atong nadawat kanang kinabuhi sa Ginoo nga iyang gisakripisyo alang kanimo ug kanako. Dili lalim ang iyang experience mga kaigsunan. Imagine nimo na usa ka creator, usa ka hari, usa ka tag-iya sa kalibutan, siya'y nagbuhat sa tao. Apan dito sa langit, gahayahay kay siya, naani ang tanan, walay problema, walay kasakit, walay mga pag-antos. Apan tungod sa iyang gugma, minaog siya sa kalibutan para kanimo o kanako. O akong gibati, mga kaigsunan, abot lang sa inyo ang pangununa. Apan isip inyong alagad, mga kaigsunan, ang pinakamayong nga gasa nga nadawat sa ato nga mga batanon, ang pinakamay nga gasa nga atong nadawat sa tibuok panahon, sa tibuok tuig, mga kaigsunan, sa matag tuig nga muagi, ang kinabuhi sa Ginoo. Gani nagingon si Ellen White sa Katambag, mga kaigsunan. Nagingon dia sa early writings, page 151. The angels prostrated themselves before Him. They offered their lives to Jesus. Said to them, that He would be by His death saved many. No, ilang gi-offer ang ilang kinabuhi.
ang mga manlunda, mingingon sila sa Amahan, mingingon sila ni Jesus, Lord, kami lang. Kami lang ang i-offer ang among kinabuhi. Ayaw lang ang among master. Ayaw lang ang among ang king. Apanon sa gisulti sa writing si Mrs. White, mga kingsunan. Ingon pa din eh, that the life of an angel could not pay the debt. Ang kinabuhi sa manlunda, mga kingsunan, dili makabayad sa utang, mga kingsunan. Dili makabayad. Imagina, kita'y nagbuhat og sala. Apan dunay nagbayad sa atong sala, aron kitang tanan, mga luwas, mga kingsunan. Muna ningon si Lynn White, the life of an angel could not pay the debt. His life alone, hinumdumin yun na mga kapaglaw, mga kingsunan, mga batanon, ngano nga importante kayo, kanatong tanan, nga kinahanglan kita magbaton sa pagtagad sa kinabuhi sa Ginoo, mga kingsunan. Ingon pa din eh, his life alone could be accepted of his father as a ransom of man. Nga ang kinabuhi ragyod sa Amahan, mga kaigsunan, maurag yoy, makaluwas. Ang kinabuhi sa anak, ang kinabuhi ni Jesus Christ, maurag yoy, makaluwas, mga kaigsunan. Busa karon nga gabi, angay na to nga pasalamatan ng Ginoo. Angay na to siya gadaigon, mga kaigsunan. Kay tungod sa iyang kaluwasan, ikaw ako nakabaton o kinabuhi. Una ka ng mga butang sa kalibutan, kanang mga butang makaingon tanga mo'y maghatag na ito kalipay, sultihan ko ikaw, temporaryo rana mga kaigsunan. Dili na makahatag ka na ito uglunlun nga kalipay sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa na kanindot, mga kaigsunan. Bisag unsa pa na kasinaw. Bisag unsa pa na kagwapo, mga kaigsunan. Layo rana sa pag-antos sa Ginoo. Kanimo o kanako, mga kaigsunan. Muna kung ako'y pangutanon, ang pinakamaayong nga gasa, mao ang kinabuhi sa Ginoo, mga kaigsunan. Ingon pa si Lynn White, tagapadayon, ingon siya. As every blessing we enjoy, kaning mga panalangin nga atong naangkon, mga kaigsunan, kaning sakripisyo nga gihatag sa Ginoo, nagingon si Lynn White, we should render to Him our best gifts above all, not withholding ourselves. Kaya ato mang nadawat, mga kaigsunan, ang pinakamayong gagasa, we should render, ato po ihatag, mga kaigsunan, ang pinakamayong gagasa, nga dili nato ni pugnan, ato ning itugyan o ato ning ibuhat diha sa bulaton sa Ginoo, mga kaigsunan. Busa karon nga gabi eh, hinumdumini. We should give the best to the Lord because He first gave the best for us. Nga nung muhatag tagpina kamayo, tungod kay siya'y nag-una, mga kaigsunan, nga iyang gihatag ang pinakamayo ng gasa, nganhi ka na to. Naiuban may ingon, hatag ta, hatag tag maayo, suporta ta, kaya ron ta panalanginan. Sultihan ko ikaw, sayop ka na nga prinsipyo. Ming hatag ta, ming uli ta sa bayin sa Ginoo, ming suporta ta sa bulaton sa Ginoo, tungod kay siya'y una, naghatag ka na to sa pinakamaayo nga gasa, mga kaigsunan. Muna nga to nga versikulo igsoon nga atong tunan karon. Makita sa Genesis chapter 22 verse 2. Nagiyoda, take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering on one of the mountain, which I will show you. Kini mga kaigsunan, usa ka istorya nga ihalad ang mao nga anak kay gisugo siya sa Ginoo aron sa paghalad sa kinabuhi, mga kaigsunan. Abi ninyo, the best gift is to give or is the best for the Lord. Ang pinakamaayo nga gasa, igsoon ka ng atong ihatag ka ng, ngayon yung pinakamaayo. Usaw mo na ito nga muna, yung pinakamaayo. Kana bitong, take the only source, kanang what need you kailain, ujang baurag yun ninyo, imong ihatag. Nahinumduman ako, mga kaigsunan, sa usaka tigulang, ay, di na, sakit-sakit pa ng tigulang. Usak ka, edad-iraran. Okay, burag di irkin na tantong sakit. Usak ka, edad-iraran nga, doon na siya'y panaad. Sa diyan ka, doon na siya'y daghang king manok, mga kaigsunan,
nakita niya nga usa ka manok, medyo luyahon man kayo, ingon siya nga, "Nok, panghimsog ko ayo nok, kaya ako kang ihatag ni pastor." Atuod man mga kaigsonan, may labay ang pila kaadlaw, pila kabulan, ang gato'y ang gainan nga maghimsog nga manok, "Uy, medyo naman nga, nahimo namang nanundunan man, o nabali naman ang istorya, siya naman po mo'y himsog kayo." O sa diha nga gipamaligyan uban katulad namin habilin, ayun siya nga nagsaad, abadyo ko ni, "Ako yun ning ihatag." Kanagwa, nagyulain niya, imong gisaad nga ihatag, ihatag na mga kaigsunan. Take the only source kay muna, pinakamaayo mga kaigsunan. The one whom we love, kanang atong yung gihigumba. Labi no? Lisod kayo ni ihatag, labi nag imong gigakos-gakos mga kaigsunan. Kanang imong gihigugma. Kanang gihigugma ni mo ang imong mga talinto, o niya imong nang ihatag. Muna, pinakamaayo mga kaigsunan. The one whom we love. Mga kaigsunan, the willingness to give, kada yung may kasing-kasing ka, kada di ka pinugos ba, dili kada labi tong ming resulta lang mga kaigsunan sa imong paghatag nga dunay gugma. Lisod man kayo na nga muhatag ka, may sige pagkagbagutbot. Lisod man kayo na nga muhatag ka, unya pagtaliko si imong gihatag, sila ka gingon, naisahan ang pagkwato da, nakwartahan ang pagkwato da, na 5,000 na manong nakinintusan na ang pagkwato na da. Dili utay nga na makaisyon, the willingness to give. Bisag unsa pa na kagamay, bisag unsa pa na kadako, as long nga imong gikalipay, nga maumaw na lang imong nagasalapi, maumaw na lang ng imong paghatag. Kada mga kaigsunan mo na pinakamaayo nga imong gihatag mga kaigsunan. Ganong angay, taga muhatag mga kaigsunan sa pinakamaayo, ngadto sa Ginoo, kay kung ato ng buhaton mga kaigsunan, kanang muhatag ta sa pinakamaayo, ang unang apunto nga kung ibilin karon kaninyo karon nga gabi, we will have a strong faith that God will provide. Tanawa si Abraham mga kaigsunan. Iyang gihatag, iyang gi-offer ang iyang anak nga mao sa Isaac. Pag-ingon sa Ginoo, "Abraham, ato ka sa bukid. Ato ka na nga bukid nga akong gisulti kanimo o gada ang imong anak o ihalad siya dito." Hinugdumi mga kaigsunan, dugay ba kaysa ng anak ni Sarah? Dugay pila kapanahon, murag lisod na mahitabo sa atong kapanahonan mga kaigsunan, apan during sa ilang time, gipakita sa Ginoo sa iyang pagagamhanan, nga sila makabaton og anak, og sa diyang nanasli anak, ingon na po dinoon, ihalad mga kaigsunan? Mamao na lang ng anak, dili kinato na mabati mga kaigsunan, kaya uban ka na to, daghan man kay kanak, pero sama ka na ako nga usa-usa lang mga kaigsunan, grabe kay kapinangga, grabe kay pinasay, kaya naman, maunay pinakamay nga gasa, nga atong usab ganaan kon, isip kita nga mga girikanan. Apa sa diya nga nakabaton si Abraham o ganak o si Sarah, gisugo sa Ginoo si Abraham, nga dadon sa Isaac dito sa bukid kay halad. Sa diya nga nagbaklay sila mga kaigsunan, nagiyundo sa verse 7, Isaac turned to Abraham and said, "Father, Father Abraham," ingon si Abraham, "Yes, my son, unsa man?" Ingon si Isaac, mga kaigsunan, "We have the fire." Naapuntay kahoy, ingon ang bata, mga kaigsunan. Apan nag-ingon ang, nag-ingon si Isaac, "But where is the sheep of the burnt offering?" Naibalo naman sa Isaac, mga kaigsunan, nga sa Isla maghalad, doon naman giyoy sheep, nga ilang ihalad, kay Momani ang pagluwas, pagpasaylo sa sala. Apa sa diyan, nga sila nagbaklay, posible naglibog na si Isaac, mga kaigsunan, nga siya pagbaklay nga, kahoy ramani og pagpakalayo ramani ang atong gidala. Asa man ang sheep? Muna nangutana siya, "Father, asa man ang sheep? Kumplito ng tanan, pero wa may sheep." Pero unsay gisulti sa Ginoo sa ni Abraham mga kaigsunan ngadto kang Isaac. Pagiyo ni Isaac, "But where is the sheep for the burnt offering?" In verse 8 mga kaigsunan, nagiyon si Abraham, "God will provide a sheep for the burnt offering, my son." Grabe ang iya nga pagtuo. Nasayod siya mga kaigsunan nga ang Ginoo mo provide gayud. Gitistingan lang siya sa iyang pagtuo mga kaigsunan kung musunod siya sa gisulti sa Ginoo nga iyang ihatag ang pinakamaayong gagasa ngadto sa Ginoo mga kaigsunan. Diha ni mo maeksperyensyahan nga kung doon na kay pagtuo sa imong pagkamanghinatagon nakabaton ikaw og lig-on nga pagtuo nga ang Dios mo provide
mga kaigsunan. Tanawa, mga kaigsunan. In verse 14, Abraham named the place Yahweh Yireh, which means the Lord will provide. To this day, people still use that name as proverb, one of the mountain that the Lord will be provided. Kung imo nang sa panahon, mga kaigsunan, dito sa Isalhanon, sa diya nga mga tao, mga Hudiyo, nga mga giniatong mga dapita, sa diya nga makita nila nga buntod, nagpamatuod nga ang Ginoo mo provide. So, tiyan mo na ako, mga kaigsunan, karong nga gabi. Kung si Abraham, giprovidean sa Ginoo, kung ang mga nangalagad sa Ginoo nga nagasalig, nga dunay ligon nga pagtuo, nga sa diya nga ilang gitabang ang tanan, alang sa bulaton sa Ginoo, makabaton usab sila o panalangin nga gikan sa Ginoo. God will provide. Sa mga paagi, mga kaigsunan, God will provide sa imong mga pahinanglan, sa imong gikinahanglan sa matag adlaw, dili gayud ikaw pasagdan sa Ginoo, sumala nining balaan nga kasulatan, mga kaigsunan. Ingon pa si Ellen White, pagkanindot kayo nga akong nabasahan, The Ministry of Healing, page 480 to 482. Ako na lang giputol, mga kaigsunan, o nag-ingon diha. Our Heavenly Father has 1,000 ways. Pila ka pamaagi, mga kaigsunan, nga poprovide ang Ginoo. Ingon pa din eh, Our Heavenly Father has 1,000 ways to provide for us, of which we know nothing. Posible, mga kaigsunan, nga wag yun tayo nasayod. Wala to na hibaloi, nga giprovide na ta sa Ginoo, kay daghan kay sa mga pamagi, dili lang usa, dili lang dua, dili lang pila ka sa gatos, mga kaigsunan, kundili 1,000 ways to provide for us, nga ang uban di ini, wa ta masayon. Sultihan ko ikaw, mga kaigsunan, dunay mga butang sa atong kinabuhi, nga naay mga problema nga moabutay, gisulba dadaan sa Ginoo, wa lang ta masayon. Naay mga challenges nga wa moabot sa atong kinabuhi tungod kay gisulbad dadaan sa Ginoo. Kay kung moabot man sa atong kinabuhi, gikalipay usab sa Ginoo nga kita butugan sa Ginoo kay daghan siyang pamaagi sa pagsulbad, mga kaigsunan. Hinumdumi, mga kapaglaom, God will provide. Nagingon pa din eh, sa balaang kasulatan ni Jose Apostol Pablo, and my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus, mga kaigsunan. Ikaduha nga punto. Kung kita atong ihatag ang pinakamaayo, doon na tayo ligon nga pagtuo ang Ginoo mo provide, o hinumdumi sa mga kaigsunan ang ikaduha, God has already prepared answers. Wa ta masayod igsuon nga ang Ginoo doon na rin giandam na daan nga tubag. Talawa, nag-ingunda sa Genesis 22, verse 11 to 12. Nag-ingunda, at that moment, the angel of the Lord called to him from heaven, Abraham, Abraham. Yes, Abraham. Yes, Abraham replied, here I am. Don't lay a hand on the boy, the angel said. Do not hurt him in any way. For now I know that you are truly fear God. You have not withheld from me even your son, your only son. In verse 13, mga kaigsunan, dinhi kayo gwapo nga gibuhat ni Abraham. Then Abraham looked up and saw a ram. Pagkalindot kayo, mga kaigsunan. Si Abraham sa diha nga iyan ang gihanigan ang mao nga altar, mga kaigsunan, ang mao nga halaran, ug sa diha nagiingnan niya sa Isaac nga ikaw maoy ihalad. Siya niya gagatanaw siya, mga kaigsunan. Wa siya nagtanaw sa samaong nga sitwasyon, kundili siya minghangad. Kaysa niya nga siya minghangad, mga kaigsunan, humanyag hangad. Pagtanaw niya, nakita na niya ang maong ram. Usahay, mga kaigsunan, daghan pagkaitag mga pangagi, mga buluhaton, nga angay na to nga buhaton aron sa pagsulbad sa atong problema. Usay makalimuta sa pagtanaw sa taas nga dunay Dios nga mutabang kanato, mga kaigsunan. Daghan pa kita ang mga buhaton, daghan pa kita mga pamaagi, gigamit pa nato maayo nga tong huna-una ug nakalimuta sa pagtanaw sa Ginoo. Sultihan ko ikaw karon nga gabi, magagmay man na og badako nga problema,
Mga challenges man na, mga pagsulay man na, ayaw tanawa ang problema, tanawa ang Ginoo. Look up! Hangad sa langit! Iampo na sa Ginoo, mga kaigsunan, kaysa diyan nga ikaw mo ampo pagtanaw nimo, doon na nay sulbad ang Ginoo, mga kaigsunan. Imo ba na na-experiensyahan nga sa diyan nga ikaw mo hangad, sa diyan nga ikaw mo ampo sa Ginoo, pagtanaw nimo, makayong kay salamat na ganggaanan ang ako nga kasing-kasing. Usahay lang, mga kaigsunan, doon ay tubag sa Ginoo nga dili nato gusto. Kaya nga ato gyoy matuman. Pero sa diyan nga imong sundon, mga kaigsunan, ang kabubuton sa Ginoo, ma-amaze ikaw, kaya ang tubag sa Ginoo mo'y pinakamaayo para kanimo, mga kaigsunan. Muni ang gibuhat ni Abraham. Then Abraham look up and saw a ram. Ug sa diha, mga kaigsunan, gi-offer niya ang maong ram sa halad, mga kaigsunan. Pagkanindot kayo. Ingon pa si Ellen White, God will answer. If you ask, nagingon siya, worldly wisdom teaches that prayer is not essential. Ang mga kalibutan nga kaalam, tida kinahanglan nga magampo. Nganong magampo man nga, wala may contribution ng imong giampo, dili manay siya mo'y nagtabang. Mahinumduman ako, mga kaigsunan, ang usa ka magwawali. Sa diha nga siya nagkaon sa karinderya. Sa diha nga may sulod siya, mga kaigsunan, o sa diha nga nangita siya glikuranan, usa na laman ang bakante, nga doon na po'y tao sa atbang. Nga usa na lang kalamisa o duha kalingkuranan, isa lang kalingkuranan o niya doon ay galingkod sa pikas. O sa diha nga nakakuha na siya pagkaon, gina niya ito galingkod nga tao, nga sir, pwede ba nga mutapad ko nimo kay aron ko mukhaon po? Ingon ang maong tao nga, sige, lingkod lang. Paglingkod sa maong nga magwali, kay simpre, usa ka magwali, usa ka pastor, nagampo siya, umanigampo, yung sugo siya kaon. Ginan siya sa tao, sir, nganong nagampo bang ka? Ingon siya, nagampo ko kay ang Ginoo man, tungod niya, nakabaton ko nini. Siya, ako, di na ko kinahanglan mo ampo. Kay way Ginoo nagtabang ani, walay bisag kinsa nagtabang ani. Nakabaton kog salapi, sa ako ragyong ko nang pagpaningkabot, wa gyud nakatabang. Ako gyud ang ningkabot. Ingon ang mang magwali, sama ka sa akong iro. Mao ni ingon sa uban, worldly wisdom teaches that prayer is not essential. Men of science claim that there can be no real answer to prayer, that this should be a violation of law, a miracle, that miracles have no existence. Muna yun sa great controversy, nga walay milagro, violation na siya. Unsay gipadayon sa pag-ingon ni Ellen White, mga kaigsunan. Ingon siya, when you are privileged to meet with your brethren in the church, tell them of the necessity of keeping open the channel of communication between God and the soul. Tell them that if they will find heart and voice to pray, God will find answers to their prayers. Muna ang sultihan, munago karon nga gabi, mga kaigsunan. God will find answers to their prayers, to our prayers. Kibala ko kung ba nato karon nag-struggle sila nga kinabuhi, bugat kayo ilang problema, sakit kay silang kasing-kasing, usa na lamay ang gipangunhaw na, ayaw kalimot, mga kaigsunan. Tell them, sulti sila, nga sa diaga ikaw mo ampo, mga kaigsunan. God will find answers to our prayers, mga kaigsunan. Ang ikatulo nga punto, kung ikaw buhatag sa pinakamaayong nga gasa para sa Ginoo, God promises blessing even to the next generation. Nag-ingon da sa verse 16, mga kaigsunan, verse 17 na akong ikot, I will certainly bless you. I will multiply your descendants beyond number, like the stars in the sky and the sand of the seashore. Your descendants will conquer the cities of their enemies. Pagkanindot kay mga kaigsunan, sa diha nga si Abraham iyang gihatag ang pinakamayo, unya gitagaan siya sa Ginoo sa paghalad sa maong aram aron sa pagsakripisyo. God promises blessings even to the next generation. Kumuhatag ta sa pinakamaayo, mga kaigsunan, gagasa ngadto sa Ginoo, magamay man ang madako apan mo na pinakamaayo para kanimo.
Wala manghinanglan ang Ginoo Jesus sa dako na to nga salapi, sa dako na to nga ihatag sa Ginoo. Ang gitanaw sa Ginoo dili ang amount mga kaigsoonan kundili ang ato nga kasing-kasing. Kay sultihan ko ikaw Jesus kung ato ng buhaton. Labaw pa ang ato mauli sa Ginoo. Dili lang 10%, dili lang 10% nga COP, kundi more pa mga kaigsoonan kay ganuman atong gibati ang dako nga pagpanalangin sa Ginoo. O buhatag ta, muuli ta para kaniya. O ang panalangin sa Ginoo, mga kaigsoonan, bisan pa sa sunod nga henerasyon, panalanginan sa Ginoo, mga kaigsoonan. Gani, igon pa din eh, sa sunod nga punto, dili lang kita mo'y makadawat. Dili lang ang sunod na to nga generation, mga kaigsoonan. Apa nag-ingon usab din eh, we and the coming generation will become blessings in the community. Dili lang nga makabatong tagpanalangin, kundi liyo sa mahimong samtang panalangin diha sa komunidad, mga kaigsoonan. Nagingon din sa verse 18, and through your descendants, all the nation of the earth will be blessed. Pagkanindot, Ison, nga mahimo kang panalangin. Munang sultihan muna ako, Ison, karon nga gabi, mga batanon, ngano nga ikaw na himong malampuson, ngano nga ikaw na himong mauswagon, posible usab kabahin ka na sa pagpanalangin sa Ginoo sa imong ginikanan, sa ilang pagkamatinumanon, sa ilang pagsuporta sa bulaton sa Ginoo. Nalipay kay ko bangha kaigsoonan, akong gipasalamatan ang Ginoo nga ang amo nga lulo ug lula, grabe kayo kapag ka magtinabangon ug suportado kanunay ang bulaton sa Ginoo. Alang tingali sa wa masayod sa tanan, ang ako nga lula sa side sa ako nga mama, sa side sa ako nga papa nga kuligado, sa side sa akong mama nga kabahog, grabe kayo ang musuporta sa buluhaton sa Ginoo. Ang ako nga mga lulo, grabe gigahin. Gani dunay luti mga kaigsoonan nga usa ka ektarya para gyud na sa iglesia, mga kaigsoonan. Di ba ka ma-amazing son? Sa side sa akong mama, mga kaigsoonan, grabe kayo. Muna nga, ang iyang mga anak, ang iyang mga apo, grabe kay kamalampuson, tungod usab sa pagkamatinumanon, tungod usab sa pagtabang, tungod usab sa paghatag sa pinaka may nga gasa ngadto sa Ginoo. So, unay igsoon dito sa pagadian. Saksi ning uban nga mga katigulangan, labi na di sa pagadian city. Sa diha nga kung lula mga kaigsoonan, dunay mga pastor, dunay mga ili, ati manon gyud, pakaunon gyud, suportaran gyud. Abi magkaisip kung ato ng buhaton, dako kayo nga kalipay sa Ginoo nga wala gipasagdan ang iyang nga mga katawan. Munang kita nga nangalagad sa Ginoo, dili ta mabalaka mga kaigsoonan. Kay mahibo tang panalangin sa komunidad, bisan asa ka tungod sa panalangin nga gihatag sa Ginoo, ikaw usab dili magkuli sa pagtabang sa mga nanghinanglan, mga kaigsoonan. Mahimo kang panalangin. Usa ka panahon mga kaigsoonan, dunay usa ka silingan ako nga medyo lain kayo og batasan. Apan sa diha nga ako siyang ginabisitaan, ginatabangan, ginasuportaran, abi yung mga kaigsoonan, nawala gyud ang iyang maayo nga batasan, nailisan sa maayo nga batasan. Buunay giingon diha mga kaigsoonan, and through your descendants, all the nations of the earth will be blessed. All because you have obeyed the Lord. Mga kaigsoonan, mga batanon, buhat lang yun ta. Sunod lang yun ta. Kay ang Ginoo, mga kaigsoonan, nasayod sa atong kapanginanglan. Og dili yun ta niya pasagdan. Basta magkahiusa lang ang makatawan sa Ginoo, grabe ang panalangin. Ingon pa diya sa ministry magazine, ang ministro o ang kongregasyon, kinahanglan mahimong panalangin sa usag-usa, gawas kung sila, dili gyud sila mahimong usa ka panalangin sa komunidad. Unsao na to mahimong panalangin sa iglesia sa Ginoo, mga kaigsoonan, kung kita dili mahimong panalangin ngadto sa uban? Bisag simple lang na, mga kaigsoonan, makita ang kinaya sa Ginoo nganhi kanato, mga kaigsoonan. Kanang mingon ang ato gasilingan, pagkanindot pagyud dining mga Adventista, pagkanindot pagyud dining mga Kristohanon, nga grabe kayo gamutabang sa bulaton sa Ginoo, grabe kay mutabang sa ilang gasiligan.
Kung ato ng buhaton, mga kaigsunan, nagpakita ta sa maayo ang kinaiya sa Ginoo ngadto sa uban, mga kaigsunan. Ingon pa din, God's gift. God's gift of Christ to man filled all heaven with amazement, mga kaigsunan. O angay na to, nga himayaon ang Ginoo in the highest, and on the earth peace, God will forward toward men. Dalaygo na to ang Ginoo, mga kaigsunan. Kay tungod sa iyang pag-una sa paghatag sa pinakamaayo, kita nga mga katauhan musunod usab sa pagka matinabangon, mga kaigsunan. Hinumdumi nga karon nga gabi. We should give the best to the Lord because He first gave the best for us. Ihatag na to ang pinakamaayo nga gasang ngadto sa Ginoo. Kay iyang gihatag, mga kaigsunan, daan ang pinakamay nga gasa nganhi kanato, mga kaigsunan. Remember, if we give the best for the Lord, we will have a strong faith that God will provide. Hinumdumi na, mga kaigsunan. If we give the best for the Lord, we will have a strong faith nga ang Ginoo mo provide gayod sa ato nga paghinanglan. If we give the best for the Lord, God has already prepared answers. Munang mosalig ta sa Ginoo, muampo ta sa Ginoo, kay doon na sa daan, giandam nga tubag, mga kaigsunan. Ang ato na lang ang pagdawat sa paghangyo sa Ginoo nga ihatang tabangan, mga kaigsunan. If we give the best for the Lord, God promises blessings even to the next generation, mga kaigsunan. If we give the best for the Lord, we and the coming generation will become blessing in the community, mga kaigsunan. Kung sa karon nga gabi, sa dili pa kumuampo, nag-ingon na sab me, si Pastor Joy Coles, ingon siya, the best gift that human beings have received is the atoning blood of Jesus Christ. Remember that, mga kaigsunan, mga batanon. The best gift that human beings have received is the atoning blood of Jesus sacrificed on the cross to ensure our salvation. Ang akong gi-highlight diha, mga kaigsunan, nag-iyon diha, our response to Jesus Christ, mga kaigsunan, is to give the best gift that we can offer to Him. Unsa man nga gasa nga pinakamaayo, kanang imong gihigugma, kanang imong gipangga, kanang imong usar gyud o mao na lang gyud, ug imo nang ihatag sa Ginoo, ngunay pinakamaayo nga response nimo ngadto sa Ginoo. Kun ang imong pagbati, mga kaigsunan, nga imong gikalipay, ang pagtabang sa buhaton sa Ginoo, kun ang imong pagbati nga imong itugyan kini nga mga butang aron sa paghimaya sa Ginoo, ikaw akong dasigon karon nga kanang imong pagtabang, kikalipay na sa Ginoo. Apan kung sa imong kinabuhi, medyo, ang imong pagkahakog, ang imong paghigugma sa mga butang, ang imong mga kabalaka, munang di ka makahibo sa paghatag, sa pinakamaayo para sa Ginoo. Ikaw, akong gidasig, na magabuhat kitag pag-ampo karon, aro ka ng imong kasing-kasing, sa di pagkamanghinatagon, sa dili paghatag, sa pinakamaayo nga gasa. Mawala ka na o mailisan ka na sa gasa, sa gugma ng pagkamanghinatagon. Kung mao na imong kalipay, mga kaigsunan, ang Diyos sa langit na lipay, sa imong kadesisyon o magabuhat kitang pag-ampo karon sa pagtugyan sa imong commitment sa imong pagkamanghinatagon. Mag-ampo ta. Diyos galabing gamhanan, salamat kayo Ginoo. Gipasalamatan ka namo tungod kay ikaw una ang naghatag sa pinakamaayo nga gasa, gani ka namo. Ang imong pag-antos dito sa Kalbaryo sa krus, ang imong pag-agwanta, ang imong mga kasakit, ang mga kahapdos, ang mga kaulaw, imong giagwanta, tungod kay aron mabati ka namo, nga ngay namo nga ihatag ang pinausab kamaayo nga naha kanimo. Ginoon Diyos, nalipay kami, nga nga mong kamakaigsunan, dunay pagbaton sa pidak, sa pagkamanghinatagon sa pinakamayo nga nakanimo. Apan dunaw sa ubad Ginoo, nga medyo nabalaka kung sila mutabang, medyo nagwadua kung sila mutabang,
apan karon nga gabi ginon Dios ilang gibati nga andam sila sa pagtugyan kanimo aron amo usab gabi eksperyensyahan nga doon na kami lingkod nga pagtuo nga ikaw mo provide doon na kami lingkod nga pagtuo nga ikaw doon ay giandam nga tubag daan para sa among paghinanglan ug ang imong panalangin imong ginabubo sa matag panahon busa karon nga gabi Ginoo ania ang imong mga katawhan gaablis sa ilang kasing-kasing ug mingtugyan sa ilang kinabuhi nga mapakita namo ang gugma ug kalipay sa pagkamanghinatagon sa pinakamaayo nga gasagan kanimo kung unsa man ni ang pinakamaayo Ginoo ikaw mo inasayod nakita nimo ilang kasing-kasing nagampo lang ko Ginoo nga ambalaan ni Espiritu kanunay magalihok kanila aron ila sa babati ang ligon nga pagtuo ang ligon nga pagsalig nga doon na kami Dios nga nasayod sa abo nga kinabuhi. Salamat kay Ginoong Dios kay ikaw nagatubag sa among pagampo. Lauban namo nga mas madasig pa kami sa imong kabuluhaton labi na sa pagsuportan ini. Kay ako kini itugyan laomang madawat sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Samtang may panahon pa, tinguha ko ang pag-alaga sa Diyos. Kay si Jesus mo balik, pag-ahog maniya ang akong binuatan. Kaluwasan maangko Ginoo ang paghikupamo ang nagluwas kanako busa sundon ko ang sugong mo
Sa tao.